karon sa mga nagtanaw ug nagpaminaw sa atong balita karong gabi una. Ako si Faye Mangguba. Erika lang to. Karon, atong subayon na usa ka espesyal nga kalihukan ang Pinisawot 2024. Mga ginumduman na kultura ug panalundot sa mga hindanganon nga giuluhanon. Kulturang Pilipinhon ipasundayat alang sa mga hindanganon. Una sa tanan, pagkalas 2 sa hapon ang mga lumulupyo sa hindang nagtapok alang sa usa ka balaang misa nga nagsilbing pagsugod sa mga kalihukan. Gisundan kini og usa ka makulay nga motorcade ang naglibot sa mga pangunang kadalanan sa syudad nga nagpakita sa paghiusa ug pagsaulog sa tanan. Sa pagsugod sa takna alas 7 sa gabi, gipahigayon ang programa nga naglangkob sa usa ka pag-ampo ug ang pag-out sa atong pambansang awit. Paghuman ni ana, usa ka mainitong pag-abi-abi gikan sa atong Municipal Mayor Honorable Betty A. Cabal, pagkahuman gipakita sa atong mga kabataan gikan sa SMC, BNHS, HNHS ug CNHS. Gisundan dayon kini sa Hindang District ug LGU. Usa ka kultural na sayaw nga nagpasundayag sa atong adlaw-adlaw na kinabuhi ug mga tradisyon. Dako ang atong pasalamat sa tanan nga nag-ambit ug nagpakita sa ilang mga pagsuporta. Dili matukibang kalipay nga nabatyagan sa mga hindanganon sa pagpakita sa ilang kultura ug pagpapasundayag. Nagpasalamat kita sa tanan nga napaluyo sa maong kalihukan, labi na sa atong mga lokal nga opisyal ug mga matutudlo nga naghaga aron kini mahimong malampuson. Padayon nga suportahi ang atong kultura ug tradisyon, mga kaigsunan, mag-amping kanunay ug maayong gabi sa atong tanan.